Ato dapay dapita balaya ya. Sus, narito? Oh, Tilan. Kaya gitu ako sa amahan lagi. Tuwa ka. Kaya sakit kaayong ari lagi. Ay, yan eh, buhi pa ka. Taon ka oy. Yan eh ha. Kini kay gisuportaan jud ka nako. Atura adtuon ta ng balaya. Atura nung namisita kag tarong unya. Tukong gi ana ka gi ana. Sa una gid gukul na pod. Apit ko tigbase. Mao gan na pakuyog jud ko nimo. Tuha din anong amahan Ako ay na ano. gurag ko na misita siyang duha ka anak ko bisag asar gud ato gud. Ya, Gwapo pod ang katong igsuon. Gwapa. Pwede ra ba ta mauyab nimo? Ay ay. Kini army gini imong kuan niya. Ah, oo. Boy, problema na. Anda mo kuryo. Oo, kita ka no. Bag. Puno kani sa bala. Siguro. Puro ra bala pod. Gabot ato tub. Hadlok gid Oo. lagi. Wa problema, boss. Basta ka, boss. Uli mo na. Uno ni Julin. Nanay bala daghan diri di laylay ang klase niya napay granada dari. Dili lang ko mopalit ta ikan ng kuan ikan ng tanduay de eh kay ganhi Di na. Tiunan na to largo niya. Kaak ng granada. Ah, itsa. Ah, Nana. okay. Hadlok ka sila, boss. Oo, na na. Ako Na. bala. Sige sige. Mangkanig. Iso kita ka sikir, boss. Usay buto pitoy patay. Ah. Pre, puro mo na itong tagay, pre. Sa mo ni nya nando pre kay Lati lami ko mong giinom, pre. Jensen! Magasel! Dali mo, dali sa mga guys, bagpay ko rin. Ano no, rin? Paubos na yung Red Horse! Oh, di, usik ka lang yapon. Sa ubos sa ulo tag leaders. Oh, tingnan mo, di ba kayo lang nakaubos? Puro mo na, pre. Ah, tubig na lang, tubig na lang. Sura sa ning plahobo kita, pre. Ay dali ang kay mo ilim na. Oh, pre. Kinsa man yung mga bata, pre? Mga dagan naman lagi ni. Mga anak na ako na, oy. Mga anak, nanan man di kay mga dagang anak di, pre. Ah, daga lagi, mga dagko na, pero sus. Sus, kini, pre, makabawas ni gani, maminyo ni negro o di Amerikano, pre. Magdato kay samot. Pirmi ko ilibre sa ilim nun. Negro ba oroy Amerikano, ang uyab anak silang duha, usa ka buhok, putot pag yun. Nabungot sa uko. Tukon ko bitaw, kawal kong dila, pre. Ugtas ko na ibalag ko rin Manila, hiuli. Wow, Mo ko ni mo tawag ako itong Hindi titiwasan. lang yung nakakainom tinan yung kasama mo? Hindi na makapagsalita! Sa mataon ka ay kamo ayaw mo pa Dali, kuya sunod, buya. sunod, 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 sunod. Sod mo ayaw mo kuya buya mo kusara makitaan ko taron tabangan to na magtukok ron. Napakapangit na, lasinggero pa! Kastila ni mo ni bata, pre, mo abi na ko na ani si naliwat ni mo man ni bilatasan di ay, pre. Ay, liwat sa ama. Liwat man. Sos! Eh sod mo dito ay abalik to rin mo kuya Sunod, tukok sunod, to rin mo. sunod, ay, Tabangan to rin magtukok. Tuan ninyo. Kana naman eh, ipagsakto yung mandal sa mga anak, pre. Usa kasing hag ni mo ba? Patuo na yun. Inom, pre, inom, pre. Yo, isa ni inom ligo. Naku, palabi hubog, pre. Gusto na kayo taring mahubog ka. Na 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 na. Na na mura sila kabuok gani. Nag-inom ka gani oh. As, duha? Mao na sus kagagmay. Kaya ka na, boss. Kaya kaya. Kaya ka na. Kaya na. Oh, kaya na ko. Sus, kayo. Ay, kano ka na, boss. Pilion ta na armas o katong dagom nga Oo. Monica. Kompleto ni. Nama ko sig Binsol di subag. Hubog na beda na nag-inom. Ay, kano ka na hubog, boss. Tara tara. Nauray hubog ka na. Pinision ta na ron. Kuang, style. Mo ni siya, kuya. Mo ni? Asa imo? Duha ka anak ro si Chinchin og si Maricel. Ikaw na sad? Magwang na ko ni. Magwang. Uyab niya. Magwang? Ah! Mga iso kimo, tara man yo. Puri na nga. Kita mo ni? Kinsa ni? Si Onyok Velasco ni. Ah! Onyok Velasco. Mao ni, mao ni. Mao na. Kini, kinsa ni? Sana masaglit! Sil, dos, bala, bala. Ay,